Nanggawas dayon sa opisina sa Panabo City Hall, kining mga empleyado human makasinati og linog kaganiha Enero 18 sa hapon. Temporaryong nagtapo katubangan sa City Hall ang mga empleyado. Dunay uban nga nagsulob pa og hard hat isip proteksyon sa ilang ulo sa ilang pagawas sa building in kaso dunay debris nga mahulog tungod sa nasinating linog. Nagpahigayon sabdayon og inspeksyon ang engineering department sa building aron masigurong luwas gyud ang tanan una mosulod og balik sa trabaho. Paspasab nga nanggawas sa ilang classroom kining mga estudyante ug teachers sa LPU Davao human masinati ang linog. Samtang sa General Santos City, nagdak cover and hold sab kining mga empleyado sa sangguniang panglungsod atol sa gihimong emergency evacuation. Isip kabahin sa preventive ug safety measures tungod sa linog. Walay natalang nasamdan o danyos atol sa preventive evacuation. Subay sa report sa Phibox, alas 2:06 karong hapon Enero 18, natala ang magnitude 7.3 nga linog nga dunay gilawmon nga 064 km ilawom sa dagat nga adunay distansya nga 352 kilometers sa sidlakang bahin sa Sarangani, Davao Occidental. Nasinati ang intensity 2 sa Don Marcelino, Davao Occidental, nabunturan sa Davao de Oro, Glan ug Kiamba, Sarangani, General Santos City, Tupi, Santo Niño, Coronadal City ug Tibuli sa South Cotabato. Samtang intensity 1 sa Kidapawan City, Cotabato, maitom ug maasim sa Sarangani Province, Tantangan Lake Cebu, Tampakan, Surala, Nurala, South Cotabato, Zamboanga City ug Zamboanga del Sur. Gipaigmat ang publiko kay posibleng makasinati pa og mga aftershocks sa linog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.